Mayong adlaw, katawhan sa Barangay Pilais. Giagat ko kamong tanan sa pagpanghinlo sa palibot sa atong panimalay aron malikayan ang sakit nga dengue. Adunay kitay gitawag nga 4Es. First, search and destroy breeding places. Huwag tangon ang mga posibleng pamalayan o pangitlugan sa lamok, hilabi na nga mga butang nga punduhan sa tubig. Kasama sa mga baril, botilya, dapat kining botilya ato gina siyang ikulob. Kay kung magayang-hayang ra na dinha, posibilidad gyud nga masudlan na siya tubig, dayon punduhan na siya o pangitlugan na siya sa lamok. Second, secure self-protection. Protektahe imong kaugalingon o imong pamilya sa paak sa lamok pinaagi sa paggamit og moskitero panahon sa pagkatulog sa gabii or paggamit mo moskitero sa inyong balay while matulog mo. Magamit og off lotion kung walay moskitero or mag long sleeve o diri sa ato sa bukid need man gyud ta mag jacket kay tugnaw man pod og mga sinina o magpantalon or pajama para iwas gid nga mapaakan ta sa lamok. Third, seek early consultation. Magpakonsulta dayon sa atong duol nga health center o sa ospital kung aduna kitay kalintura o gipamati o hilanat nga duha na ka adlaw. Ikaw pat, support indoor and outdoor spraying plus prevent impending outbreak. Suportahan ang mga kalihukan sa komunidad o gobyerno. Dapat magpakabana gyud kita. Mga pa-spraying sa sulod o gawa sa inyong panimalay, batok sa lamok kung naay mga patawag gikan sa barangay o sa gobyerno nga mag-spray sila. Ayaw gid mo pagduha-duha nga dili mo musugot kay kana para pang-prevent na para mamatay ang kanang itlugan sa lamok. Hinaot nga ang tanan magtinabangay aron iwas dengue. Hinaot nga ang tanan magpakabana aron kitang tanan walay bation ug hapsay kay kitang mga ginikanan o isa ka inahan. Mas malipay jud ta nga makita nato ang atong mga anak nga himsog ug walay gibati. Kana lang, daghang salamat o God bless kanatong tanan.